Ang katingalahang kahoy. Sa usa ka gamay nga baryo, adunay usa ka hilom nga batang babaye nga ginganlan og Luna. Nahigugma siya sa kinayahan ug adunay siya tago nga lugar nga adtuanan. Usa ka adlaw, nakakita siya og usa ka nagdan-ag nga liso. Gitanom niya kini ug gipaningkamutan nga ampingan. Sa usa lamang ka semana, ang liso mitubo ngadto sa usa ka kahoy nga namungingi sa bunga. Usa ka adlaw, usa ka ilaga nga makasulti ang mitungha. Mingon ang ilaga nga ang kahoy nagatuman sa mga pangandoy. Si Luna nangandoy nga ang hardin mabalik sa kanhing kaanindot niini. Ang hardin nahimong usa ka paraiso. Ang mga lumulupyo nabulahan ug nagpasalamat. Ang pangandoy ni Luna nagdala og kalipay sa tanan. Ang hardin nahimong usa ka dapit nga tapukanan. Ang mga tawo nagsilibrar ug nakakita og kalinaw didto. Sa kasing-kasing ni Luna, nabati niya ang kalipay ug nahunahunaan nga wala na siya nag-inusara.